Dunay duha ka klase sa kasing-kasing na ay balaan nga kasing-kasing na asay kasing-kasing nga puno sa sala. Pangutan ako no na imong tupad na kumusta man na imong kasing-kasing diha? Balaan o bulaan? Mga igsoon, nganong nabalaan man ang kasing-kasing ni Jesus o ang kasing-kasing ni Maria tungod kay ang ilang kanunay gibutang sulod sa ilang kasing-kasing mao gyud ang gugma. Nya ang ilang unang gihigugma way lain kung dili ang Ginoo. Kita usahay ang mga binuhat mas Ginoo mo atong gihigugma. Mao nang mahimog yung makasasala ang atong kasing-kasing dili balaan. Musugod na gitag higugma sa binuhat sa Ginoo, labaw kay sa Ginoo, awa na gyud, impas na kita diha dapita. Mao na ang atong isipon nga atong magbalantay mao gyud ang Ginoo. Nya kay siya may atong magbalantay, higugmao nato siya labaw sa tanan. Kamong mga ginikanan, dili mo magbalantay sa inyong anak. Ayaw sad mo pangambisyon na kamoy mo bantay sa inyong anak. Kay murag nilabaw na unya ang imong kaugalingon kaysa Ginoo. Mga asawa, di sad mo magbantay sa inyong bana. Mausad ang bana, dili mo magbalantay sa inyong asawa. Labaw na gyud nga dili ta manghimantay sa atong silingan. Unsa man day sakto? Mga ginikanan, itugyan gyud ngadto sa Ginoo ang inyong anak. Mga asawa, mga bana, itugyan ngadto sa Ginoo ang inyong kapikas. Ayaw na mo pag hasol-hasol ug bantay nila. Unsa may buhaton? Magsigi ra gyud tag higugma. Nya moingon dayon ta, unya pader ug magpakasa. Anha diha makita ang tinuod nga gugma. Kay ang tinuod di ay nga gugma matud pa diri sa atong ebanghelyo nakasentro di ay sa makasasala. Di ba ang Dios gugma man unya didto sa langit matud pang San Pablo ang mahibilin didto sa langit human sa pagtuo, paglaom ug paghigugma mawa ning pagtuo ug paglaom ang mahibilin didto gugma. Nya unsa may gisulti ni Hesus nga matud pa niya diri sa ingon usab niini sultihan ko kamo nga mas dako ang kalipay didto sa langit tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol kaysa kasiyaman og siyam nga buutang mga tao. Pasabot mas malipay gyud ang Ginoo para sa usa ka makasasala nga iyang higugmaon aron maghinulsol. Kay kani manggong makasasala di gid na maghinulsol sa iyang sala basta way mo higugma nila. Sigihan na nimo kasaba, sigihan nimo yaw-yaw na musamot na Hinoo na. Muna mga asawa higugmaa ang inyong bana. Unyag matintal, makapangabit higugmaag apil ang kabit. Maghinulsol gyud na. Pero dugay-dugay patingali. Pero wa may question og dugay ba? Ang importante nga maghinulsol. Mao na ang sambingay niingon ni Hesus diri nga kung doon na kay usa ka gatos ka karnero unya buutan ang 99 nya ang usa ra gibuangon biyai ang 99 pangita atong nawala. Ang pasabot ani kalimti ang imong kaugalingon nga kaayuhan huna-hunaa kanunay nga kining ni ang makasasala mabalik sa Ginoo. Ug unsaon pagpabalik nga ris Ginoo pinaagi gugma. Mao nay gihisgutan diri sa atong unang pagbasa ni Propeta Ezekiel. Di ba niingon siya diri, nag-ingon ang Ginoong Dios, ako mismo mao'y mangita
sa akong mga karniro, ingon nga ang magbalantay sa karniro, mangita sa iyang karnirong nawala, pangitaon ko usab ang ako mga karniro. Unyag makitaan, imong latuson, ay dili oy, niingon siya, kuhaon ko sila, gikan sa kanasuran ug dadon balik sa ilang nasod ug pakanon ko sila diha sa kabukiran sa daplin sa mga tinubdan ug kabalangayan sa Israel. Pakanon ko sila diha sa lunhawng mga sibsibanan sa kabukiran. Ako mismo maoy magbantay kanila. Ninduta no? Pangitaon tas Ginoo aron pakanon, aron silbihan. Dili aron yaw-yawan. Kamong mga ginikanan, pananglitan ang inyong anak nabuang nas computer, nya tuas computeran, nya inyong pangitaon, ikakita na ninyo nila unsa may inyong buhaton, pakanon o yaw-yawan. Ako, congratulations kung inyong pakanon. Mga bitaw na nga naay nangutana nako. May istorya-istorya, may pipila ka mga pare. Naghisgot manggod may aning usahay magbinuang ba nga mga staff sa parokya. Na ako no staff nila sa parokya, nagbinuang. Ilan ako nung gipailag kaso. Aron mutagam. Niyang utana sila nako, ikaw padre, nakasuway na ka ng staff magbinuang. Nako na, ay, tsaka ng budispalko sa kwarta. Nako, unsa may imong gibuhat? Na imong gikiha? Nako, wa. Unsa man gi tukurag balay nako akong gi palakaw lang ya tagaan og separation pay niya ugway balay akong tukurag balay palitan ako giyuta ha unya nako mao man ay sugos Ginoo nga tamparuson imong pikas sa aping patamparos ang pikas. So unsa may buhaton? Ihatag ang tanang pagmahal sa mga taong nanikas. Nganong nanikas man na siya sa imong kinabuhi, kay dautan pa ang iyang kasing-kasing. Nya kay dautan man iyang kasing-kasing, imo sa daing baslan og punishment, tagai gugma. Ihatag ang iyang gikinahanglan. Tanawa, di ba? Musamot nagkabuang. Pero ikaw sad, musamot ka mahigugmaon. Pero sa tinud-anay baya, mga igsoon, 90% ambot o dili baka 99%. Ang taong makasasala, kung makatilaw na siya gugma nga tinud-anay, mausa na'y molimpyo sa iyang sala o magbag-o sa iyang kinabuhi. Mao na nahimong balaan ang kasing-kasing ni Jesus, kay makabag-o siya og mga kasing-kasing. Dili matakdan og sala, pero kusog kay molimpyo og sala ang iyang kasing-kasing. So inaot unta kita dinhi labi na gyud mong mga atong mga benefactors and donors, limpyo mamog kasing-kasing, padayon mo hatag sa inyong gugma dinhi sa atong parokya, pinaagi aning atong mga slots na pamtay mga tukuronong mga balay na para sa atong mga kabos nga mga katawhan. Kasagaran ani nila di gini manimbang. Kasagaran ani nila di gani ni hapit makailag Ginoo. Pero tungod sa atong paghimog mga balay nila, daghan na kay nila ang nakailag Ginoo. So salamat kay ninyo sa inyong mahigog. Sa atong pagtapos aning adlaw sa or mga panahon sa Paskos pagkabanhaw, gipahinumduman ta nga ang matarong musudong sa imong naong o Ginoo. Kanang ganahan ta musudong sa naong sa Ginoo, basta matarong ta. Gilingiyay mong tupad na unsay ganahan imong sudongon, rosaryuhan o TV. Ana, das rosaryuhan namang naong das Ginoo. Unsay ganahan nimo sudongon, Bible o cellphone. Ana. Unsay ganahan ninyong sudongon kamong mga bana, naong sa inyong asawa o naong sa artista nga siksi kayo.
O kana unsay sudongon sa pare, naong sa Ginoong gilansang sa krus o naong ana ba? Ang naong sa Ginoo mga igsoon, anaa diha anha nato makita sa atong kasing-kasing. Tingali naata sa prisuhan, gipriso ta. Sama ni Pablo diri sa unang pagbasa gisgutan nga gipriso siya. Og hangtod gyud gani nga siya gipatay, pero gasigi siyag sangyaw, sige siyag sangyaw. Bisag naa siya sa prisuhan, nagsigi siyag sangyaw sa Ginoo. Ngano man nakita man niyang Ginoo diha sa iyang kasing-kasing. Mao bitaw nga kanang atong makit-an, ato man gid ang isulti, basta natin makit-an. Ako gani moanha kog balay, moingon dayon sila, Pader, nabi ako'y makit-an dias babaw. Unsa may makit-an? Dakong lawas itom. Diha sa bata ningon, Father, I'm afraid. Nako, ngano man in English man siya. I saw black lady. Nako, adi kay nakadlokan ang black lady kanang white lady. Basta natin makita ato ginang isulti, bisang ka na makita sa tong damgo, daghang magani kay mo text nako, Pader, ang nakita nako sa akong damgo ba na ay bitin. Nya ang bitin, Pader, akong gipatay. Nya pagkataw-tauran, Pader, nabuhi man, Pader. Unsa may pasabot ana? Nako, ambot lang, ikaw may nagpatay bitin. Ganahan kita mo sulti basta natin makita, labi na gyud ang atong makita talagsaon. Apan nganong minos man kayo ang nagsangyaw karon sa pulong sa Ginoo, kay wa man gud nato makita ang epekto sa pulong sa Ginoo dinhi nato. Muna ugma mao man ang Pentecostes, ihangyo nato sa Espiritu Santo nga makakita unta ta sa epekto, masinati nato ba kanang itawag nato faith experience sa pulong sa Ginoo. Kanus ana mahitabo kung andam natang muantos sa atong pagluwas sa makasasala. Sama sa mga apostoles, sila si San Pablo, San Pedro ug mga kauban. Sama sa ni San Juan, dinis atong ebanghelyo nga nagsuwat gid siya sa iyang nasinati, kaluwasan ang tumong. Ngilingay mong tupad, na luwason ni mong mga adik, luwason ni mong mga kurap, kani mga kurakot nga mga officials, may kabahala na may pagpatyo na sila. Ayaw, luwas sa gyud. Kay anha ta diha kakita sa kitawag nato bag bunga sa pulong sa Ginoo. Si San Pablo manlulutos ni siya. Tungod kay gapuyo man sa pulong sa Ginoo ang iyang gilutos, na-converted siya og nahimo siyang lig-on nga magsasangyaw sa pulong sa Ginoo. Kita nga nakakita og ingon ana ba nga usa ka tawo porting buangona unya sa siging paminaw niya sa pulong sa Ginoo mag-usab, malipay tayo makaingon tag gamhanan gid ang pulong sa Ginoo, no? Nabi tay magpakasal nako nga tag 33 years na napagani hapit na mo 40 years sa ilang panagtipon niya civilly married niya moingon dayon, Pader, magpakasal mi kana lang simple nga kasal. Ngano man mga tiguang naman gumi, Pader, ngano naabutan man sa mong katiguang. Awa lagi taon, Pader, wa gyud mo na pasalamat gyud minimo, Pader, kanang sige nimong wali anang puyo-puyo o kanang civilly married nga maimpirno dai gyapon na diha gyud ko nadutlan, Pader, diha ko nabag-o makaana sa koy. Hi, praise the Lord. Ano, no? Ninduta gyud sa epekto sa pulong sa Ginoo. Mo na ang makaingon gyud ta nga makaawit tas pagdaig ug makasudong nata sa naong sa Ginoo pinaagi sa epekto sa iyang pulong. Dinis atong parokya nabag-o ning atong
atong palibot na natay natukod nga mga nindot nga mga facilities sama ng atong kumbento kaning atong simbahan, napay daghang tukuronon, napay utang bayaronon. Pero kung magsige lang kitag practice sa pulong sa Ginoo, masettled ra gining tanan. Ngana, no? Hinaot paunta sa inyong balay, makasudong nasad mo sa naong sa Ginoo. Pero ang requirement, unsa to requirement? Ang matarong. O kinsa may matarong, ang nagsunod sa pulong sa Ginoo. Dunay duha ka klase sa kasing-kasing na ay balaan nga kasing-kasing na asay kasing-kasing nga puno sa sala. Pangutan ako no na imong tupad na kumusta man na imong kasing-kasing diha? Balaan o bulaan? Mga igsoon, nganong nabalaan man ang kasing-kasing ni Hesus o ang kasing-kasing ni Maria tungod kay ang ilang kanunayng gibutang sulod sa ilang kasing-kasing mao gyud ang gugma. Nya ang ilang unang gihigugma way lain kung dili ang Ginoo. Kita usahay ang mga binuhat mas Ginoo mo yatong gihigugma. Mao nang mahimog yung makasasala ang atong kasing-kasing dili balaan. Musugod na gitag higugma sa binuhat sa Ginoo, labaw kay sa Ginoo, awa na gyud, impas na kita diha dapita. Mao na ang atong isipon nga atong magbalantay mao gyud ang Ginoo. Nya kay siya may atong magbalantay, higugmao nato siya labaw sa tanan. Kamong mga ginikanan, dili mo magbalantay sa inyong anak. Ayaw sad mo pangambisyon nga kamoy mo bantay sa inyong anak. Kay murag nilabaw na unya ang imong kaugalingon kaysa Ginoo. Mga asawa, di sad mo magbantay sa inyong bana. Mausad ang bana, dili mo magbalantay sa inyong asawa. Labaw na gyud nga dili ta manghimantay sa atong silingan. Unsa man day sakto? Mga ginikanan, itugyan gyud ngadto sa Ginoo ang inyong anak. Mga asawa, mga bana, itugyan ngadto sa Ginoo ang inyong kapikas. Ayaw na mo pag hasol-hasol ug bantay nila. Unsa may buhaton? Magsige ra gyud tag higugma. Nya moingon dayon ta, unya pader ug magpakasa. Anha diha makita ang tinuod nga gugma. Kay ang tinuod di ay nga gugma matud pa diri sa atong ebanghelyo nakasentro di ay sa makasasala. Di ba ang Dios gugma man unya didto sa langit matud pang San Pablo ang mahibilin didto sa langit human sa pagtuo, paglaom ug paghigugma mawa ning pagtuo ug paglaom ang mahibilin didto gugma. Nya unsa may gisulti ni Hesus nga matud pa niya diri sa ingon usab niini sultihan ko kamo nga mas dako ang kalipay didto sa langit tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol kaysa kasiyaman og siyam nga buutang mga tao. Pasabot mas malipay gyud ang Ginoo para sa usa ka makasasala nga iyang higugmaon aron maghinulsol. Kay kani manggong makasasala di gid na maghinulsol sa iyang sala basta way mo higugma nila. Sigihan na nimog kasaba, sigihan nimog yaw-yaw na musamot na Hinoo na. Muna mga asawa higugmaa ang inyong bana. Unyag matintal, makapangabit, higugmaag apil ang kabit. Maghinulsol gina. Pero dugay-dugay patingali. Pero wa may question og dugay ba? Ang importante nga maghinulsol. Mao na ang sambingay niingon ni Hesus diri nga kung doon na kay usa ka gatos ka karnero unya buutan ang
99 nya ang usa ra gyud buangon biyai ang 99 pangita atong nawala. Ang pasabot ani kalimti ang imong kaugalingon nga kaayuhan huna-hunaa kanunay nga kining ni ang makasasala mabalik sa Ginoo. Ug unsaon pagpabalik nga ris Ginoo pinaagi gugma. Mao nay gihisgutan diri sa atong unang pagbasa ni Propeta Ezekiel. Di ba niingon siya diri, nag-ingon ang Ginoong Dios, ako mismo maoy mangita sa akong mga karniro. Ingon nga ang magbalantay sa karniro, mangita sa iyang karnirong nawala, pangitaon ko usab ang ako mga karniro. Unyag makitaan, imong latuson, ay dili oy, niingon siya, kuhaon ko sila, gikan sa kanasuran ug dadon balik sa ilang nasod ug pakanon ko sila diha sa kabukiran sa daplin sa mga tinubdan ug kabalangayan sa Israel. Pakanon ko sila diha sa lunhawng mga sibsibanan sa kabukiran. Ako mismo maoy magbantay kanila. Ninduta no? Pangitaon tas Ginoo aron pakanon, aron silbihan. Dili aron yaw-yawan. Kamong mga ginikanan, pananglitan ang inyong anak nabuang nas computer, nya tuas computeran, nya inyong pangitaon, ikakita na ninyo nila unsa may inyong buhaton, pakanon o yaw-yawan. Ako, congratulations kung inyong pakanon. Mga bitaw na nga naay nangutana nako. May istorya-istorya, may pipila ka mga pare. Naghisgot manggod may aning usahay magbinuang ba nga mga staff sa parokya. Na ako no staff nila sa parokya, nagbinuang. Ilan ako nung gipailag kaso. Aron mutagam. Niyang utana sila nako, ikaw padre, nakasuway na ka ng staff magbinuang. Nako na, ay, tsaka ng budispalko sa kwarta. Nako, unsa may imong gibuhat? Na imong gikiha? Nako, wa. Unsa man gi tukurag balay nako akong gi palakaw lang ya tagaan og separation pay niya ugway balay akong tukurag balay palitan ako giyuta ha unya nako mao man ay sugos Ginoo nga tamparuson imong pikas aping patamparos ang pikas. So unsa may buhaton? Ihatag ang tanang pagmahal sa mga taong nanikas. Nganong nanikas man na siya sa imong kinabuhi, kay dautan pa ang iyang kasing-kasing. Nya kay dautan man iyang kasing-kasing, imo sa daing baslan og punishment, tagai gugma. Ihatag ang iyang gikinahanglan. Tanawa, di ba? Musamot nagkabuang. Pero ikaw sad, musamot ka mahigugmaon. Pero sa tinud-anay baya, mga igsoon, 90% ambot o dili baka 99%. Ang taong makasasala, kung makatilaw na siya gugma nga tinud-anay, mausa na mo limpyo sa iyang sala o magbag-o sa iyang kinabuhi. Mao na nahimong balaan ang kasing-kasing ni Jesus kay makabag-o siya og mga kasing-kasing. Dili matakdan og sala, pero kusog kay molimpyo og sala ang iyang kasing-kasing. So inaot unta kita dinhi labi na gyud mong mga atong mga benefactors and donors, limpyo mamog kasing-kasing, padayon mog hatag sa inyong gugma dinhi sa atong parokya, pinaagi aning atong mga slots-slots, napamtay mga tukuronong mga balay na para sa atong mga kabos nga mga katawhan. Kasagaran ani nila di gini manimbang. Kasagaran ani nila di gani ni hapit makailag Ginoo. Pero tungod sa atong paghimog mga balay nila, daghan na kay nila ang nakailag Ginoo. So salamat kay ninyo sa inyong mahigugmaong kasing-kasing. Ug ato ning padayonon hangtod mobalik ta pag-atubang didto sa atong mahigugmaong magbalantay.